Hello mga kainday, it's me again, and Rana, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Ayan na nga mga kainday, for today's video mga kainday, pupunta ako ngayon, moadto ko karon sa amuang barangay, sa barangay Bitaugan, kay na ay libre nga check up. So magpa-check up ko sa ko ang mata mga kainday, kay murag katol-katol akong mata tungod tingalin sa pilaw. Akong mother nga nagkaon ang sudan kay ginamos. Ginamos og galay, magpa-check up ko mga kainday sa akong mata, kay na libre check up dito bayanihan check up daw na siya sa barangay. So ayan, magdala ko og vaccination card. Nara vaccination card kay basig pangitaan ta dito para nata ikapakita sila ha. Og always maggamit ta og mask nga mulakaw ta, kay mo ni siya ang protekta sa ato ang kaugalingon pag mulakaw ta, pag mugawas ta, always nga maggamit tag mask mga kainday. So ayun mga kainday, gihulat pa lang nako si Tatay Dudo, kay magsabay mi ni Tatay Dudo, kauban mi ni Badin mga kainday. So ayan, abangan nyo mamaya mga kainday sa barangay Bitaugan. See you! Yay! So ayan mga kainday, nakauli na ko sa balay. Wala day check up sa mata. Wala sa check up sa mata mga kainday. Uli na lang ko, kaya nagunsam ko dito. So ayan mga kainday, moadto nami og kuan unya sa bukid, kay magpalit mi og suka nga tuba nga puti. Kauban ako sa Auntie Tunia og si Uncle Nico. So abangan niyo mamaya. Mayong hapon mga kainday, pupunta na kami ngayon, moadto nami sa kuan sa baligyanan og suka dito sa bukid. Kauban ako si Auntie Tonya og Sangkol Nico. Udtong tutok mo tumig bukid na lang duha naglangay-langay. Aileen Bisdak, imong mama nara og imong papa. Mamalit big suka ila harimi. Ka. Wala na. Nagdala mi o galon sudlan sa suka. Agi mi sa agianan dari ilanini datit. Sa inita adto mi bukid kay mamalit mi og suka. Balay nila agang. Nga saag mi narang agianan. Iuhaw na ni ba? Diri ra. Narayot si mong mama ug mong papa na malit pig suka. Diri. Mega large shout out kang Aileen Bisdak from Turkey. Ayan, naray mong mama. Atubang sa dito niya. Balay nila agang. Nanami sa balay nila bibi, narang balay nila bibi mga kainday, nara ka na. Yan nakabutang no trespassing. Private daw ni property. Pero mulusot gahapon mi kay dre mami agi. Ang tag-iyaan ni nga yuta mga kainday. Silingan namo. Nara ilang balay nila bibi. Uy, ni tao.
Ma-remember na ko mga kainday katong diri ami nag-agi-agi sa una katong dito pa mong balay. Na sila Inji. Ma-remember na ko mga kainday katong mga gimidri padulong amo ang balay sa carp nila Auntie Francine. Silingan gihapon mi ani nila titun niya. Diri mga kainday maglatas-latas pa mi diri mga kainday kaning gabiing dako diri ami mga gi. Nay baliti diri. Ha? Umot lang. O ba ni hugas ng bidyante? Tabi. Tabi. Ito nga daghan naglamok. Ay kabaw. Kabaw mga kainday. Lapo kayo dali ako. Arang lapukan na. Layo pang balay ni Remy. Nabakay isuka. Tanawa yung papayot, naglisngag ng ilong. Sa kahangak. Ay, ginawa ko. Kahangak, bukid kayo. Yung mama, oh. Naglisngag ng ilong o kinatkat. WhatsApp pa nga ka. Nangukub balanghoy. Nangukub na imuhang papagbalanghoy yot so imong mama. Sweet kay relasyon sa sweet kay tanawin mong mama magpapayot, sweet kayo. So ayan mga kainday, nakabitbit na mi og kuan suka. Tara po nila ang suka. Ha? Tas nakabitbit na dito niya og saan natin ito niya? Aruba daw na, magulay daw na. Pinatre? Pinatre daw na. Nagdala na siya suka. Suka. Magnegosyo sabi suka. Uli namin, hangak ko. Noo ko. Halang suka akong ipinalit. Ako na ibaligyag ka tuma. Okay. So ayan mga kainday, uuwi na kami. Manguli namin nilang kuliko dito niya. Mega love shout out kang Eileen Bisdak from Turkey. Iyang anak. At saka init kayo. At saka kang Pinoy Chill Vibes. At saka kang Gerald and Cindy Vlog. Mega love shout out or kang Gerald and Cindy Vlog. Ara yung papayot og imong mama init kayo. Hasta init ha. So ako'y gino ko gahanga ko. O nara sige. Kami maputi ng upog balanghoy. Kasuka parisag baguom. So ayan mga kainday, ako magpapaalam na. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell mga kainday. So ako magpapaalam na. I'm Inday Rona at sa Kuliko at sa dito niya. Bye.
Bye, init ki.